Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Sada na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Ay, Miyerkules man taron, no? Pizza 28 ni ining bulan sa Hunyo. Malang iway mahigala, no? Kumusta naman mo mahigala, no? Alang ni adtong mahiligon og June bride. Siguro daghan na kaayo mo din hagma. Galing hapit na matapos ang June. So padayon lagi hapon kita sa ato ang pangawagan alang ni adtong mga walay kasal nga magpakasal. Okay, no? Alang ni adtong mga walay anak nga mga anak. dili na to na madalang awhag na mga walay anak. Alang ni adtong mga walay simba, mga wahagan ta nga manimba no ha. Importante kayo nga magsimba kay kabalo ka ang Ginoo kada Domingo naghulat gyud nato no nga manimba ta kay anuman para pud nga iyatang mahimamat nga makahimamatan sa Ginoo pinaagi sa mga pare, mga wali sa mga pare ug makahimamat pud ang Ginoo nato aron makadungog pud siya kun unsay ato ang mga gustong ipaabot nito kaniya. Una importante mo bag maghimamatay ba wala no, so alang na ato mga walay simba nahala simba na naalang na. Okay, kini kung uban mga higala, ug imong tungluhon mo pa pagsimba, daw nang kanainon bitaw nimo nga matay ka. May nga simba ko. Ana daw. Ug ingon nga matay ka ko. Ingon nga simba ko. Mo simba manuon og tungluhon. Natural lang, no? Natural lang nga kung tungluhon ka mo simba ka aron pud nga kakapatalibdan ka sa Dios kadun na biya uban nga mga lala og baba, no? Lala og dila ba. Ala no. Okay, no nahala may mudto dai kanatong tanan mga higala o padayon kita sa atong mga gibuhaton ining kabuntuhon samtang naminaw pud tang ginagmay ning ato ang programa. Abi no ari kita sa mga balitang simbahan or CBCP News. Okay. So, ari kita sa CBCP News. Dugang mga taong simbahan ang miapil, no, miduyog sa panawagan nga clemency alang kang Mary Jane Veloso. Okay, alam mo ni Mary Jane mahigala, no? Naabot kini siya sa Indonesia kay nagkuan ba nagkuan bang unsay ngalan ana dili kay na maligya. OFW niya nakuhaan siya mahigala og pila to ka kilo nga cocaine muna nga nabutang siya sa gidakop siya sa mga Indonesian police and then nagbilanggo siya gani na paingon gud gani mahigala sa death row kay dito sa Indonesia ang ilahang silot sa drug trafficker kamatayon gyud may gani kay nadala rag hangyo muna karon padayon ang panawagan karon sa Pangulo sa ECMI or Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People nga mao si Bishop Roberto Santos nga nanawagan siya nga pinaagi kang PBBM nga si PBBM no mo ngayo gyud og executive clemency alang kang kining Mary Jane Veloso. Balita gikan sa Batikan ayaw kahadluki ang kanang kawadon no tungod sa ebanghelyo no ayaw kahadluki ang kawadon tungod sa ebanghelyo no mao kana ang gitudlo ni Pope Francis no kay do na magiuban mahigala nga tungod sa kahadlok sa kawadon musupak na lamas Ginoo no ayaw mugsupak Ginoo kay musamot inyo ang kawadon di ba no do na uban nga lisod na kay panginabuhi moingon nila nga panginabuhi man ni ato musupak na lang kita sugo sa Ginoo. Panalitan, mungawat na lamang kita ini, mangilad na lang kita ini, no? Ang nahisulta na hinoon ni samot na noon ang kalisod tungod kay nangilad naman hinoon. Wala, no? So, muna itudlo karon ni Pope Francis nga ayaw kahadluki ang kawadon. Padayon gihapon kita sa pagsunod sa Ebanghelyo. Abi no, ari kita mahigala sa Saint of the Day. Dili ta magdugay mahigala, no? Saint of the Day karon June 28, mao si San Ireneo. Boy no, kini si San Ireneo,
usa kini siya ka pari, usa ka obispo dito sa Leon, unya iyahag yung gipakigbatukan ang heresiya sa Gnosticism. Kana bitaw moingon bitaw nga ang tanan nga ang kanang gitawag nato og ang kalantips pangisip, no, mao ang Dios ni ining kalibutan. Ano pa katong mga walay kalantips pangisip wala na sila Dios. Ano mo nagi pakigbatukan usab ni San Ireneo. Unya ginamit ang mga text sa Biblia iyahag yung na pamatud-an nga sayop ang ilahang gipanudlo. His work was widely used and translated into Latin and Armenian. Gradually acted the influence of Gnosticism ended the influence of agnosticism. Okay, ngalan iro nga ni kadtong awa mahigala iro kabalaka. Okay, padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntuhon. Abay no, ari kita mahigala sa ato ang katikisem. Okay. Paday na ako'y silingan, walay simba-simba, pero katoliko siya. Mutuor man po kuno siya o Ginoo, pero adto ra kuno siya musimba sa ila. Okay ra ba ni siya pader? Tubag ni ana, medyo dili. Medyo dili kay usadaan sa matod palagi gibuhaton sa usa ka kuan kanang usa ka katoliko nga musimba gyud ka mo na usa sa mga precepts sa simbahan katoliko nga musimba gyud ka, no, musimba gyud ka, mangumpisal ka at least once a year unya manghatag ka og kinabang sa mga kabus. Unya usa na ni ana mao gyud kining pagsimba. So pero panalitan og dili gyud sa musimba, paapila na lamang siya og unsay mga kalihukan sa simbahan, no, panalitan do na mga gatherings aron nga do na baro mga seminars ayo ra pug kalita nga dadon ra gyud nimo kalit sa simbahan kay imong pasimbahon kay ang uban ni ana murag mo resist, no, pero imong dadon sa mga kanang mga kalihukan pananglitan manyanita, no, Bible sharing, no, kana ba ang mga murag lingaw-lingaw ba madala man nimo madugay makaamgo ra gyud na siya ug may puruhan nga musimba na siya. Okay, klaro? Bino diri lang usa takuto mahigala baling bisihan ako mahigala do. Saon man gyud nga nangalagad man ta muna nga atong oras gibudget nato. Pero padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton matag adlaw ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Thank you.